Okay. Dengan kay mig lugar ang giari diri guys ha. Okay. Ano siya? Dito babaw-babaw na gyud guys. Nya, sunahan. Ito makita dito ang 16,000 roses. Ha? Nadiri sa Leyte ha. Okay. Kung ang Cebu tunay 10,000 roses, ang inasa diri 16,000 roses guys. Ayan ba? Kandiri. Ako tayong ipon pero ayan lang. Hindi mo naghihap guys. Ano siya? Ay, Kuya Ricky. Ato yung ginakita diri ako yung guliat ang 16,000 roses na diya sa saan Lintuan. Bye-bye. Linantuan. Linantuan. Ah, Bye-bye City Leyte. Apa ni? Apa ni? linta. Bapot sa nga, di bam? Lintaudan. Lintaon. Ah, lintaon. Lintaon. So dagi bisa babaw nga bahin ha. Guys. Papa, ang mama. Medyo kutas-kutas guys. So mani porma diri ron. Ato sa babaw. Nya ang unahan makita ang shrine. Medyo Lintaon. Guys, di kami sa rest house ni Kapitan Ivy. Katong himo nilang lugod. Diri sa Leyte ha. Suyo ba? Katong batong suyo. Ito mga kanya po. Katong batong himong lugod ba? Dikuan to. Kapi. Kapi-kapi. Wis kita babuan guys ha. Bababaw gini lugar guys. Province kay ba. So, dito karon sa Bye-bye City Leyte. What's up guys? Bye-bye City Leyte yo. Bye-bye Ah, City. sir, usan yung pita dito, sir? Boardwork. Ha? Bye-bye Utso. Nanong utsuban? Di ba si Sobra na kes ka city amo naghanap kay mga building. bisite utso na. Oh. Bye-bye Utso. Ini lugar natin, di ba kaya na boardwork? Dota rin guys oh. Ako lang balikon guys sa diap ka karon sa Bye-bye City Leyte. Boardwalk no dai. Si boardwork. Boardwalk no. Duol sige May ni. buntag sir. Okay, suwad ko naman. Isa pagati, ikaw boardwalk. Ada, dai. Isa pagati boardwalk. Boardwalk. Boardwalk ni sino. Boardwalk. Dale. Lista to mga pagana dai. Boardwork. Boardwork. Itaro namin sa Leyte guys no. Bye-bye Leyte City. Manilang ko andre. Promora sa siya naga no. May army mga ngaon, army man to. Kabar to atong kapitan. Guys. Para dito. Random na. Random na tong ko dere. Ang pagkaon dere no. Mane guys. Sa mga sa